Okay, mayong adlaw mga kasuwid. Karon na ko nagpaibalo kaninyo nga usaday ko ka professional tattoo artist. So, ako igsoon ganahan na siya magpatato para gahi kuno lang taon. So, kung ato din kinanglan mga kasuwid, di na nato dugayon. Syempre, kinanglan dili ta ma-infection. Gamitan din nato og gloves. Gloves para layo sa infection ang tattoo. Okay, ato na i-prepare atong mga gamit na adre, tanan. Okay. Mga siya, paliw ko po no. Mga siya, una na itong buhaton. Dapat natay sukod, saktong sukod. Para nindot ang tattoo. As I said nga, dapat level ang tattoo. Para ma-satisfied ang customer. Kaya dili level ang tattoo, wala mo balik customer nimo. So, professional na mga kasuwid ha. At dapat tudluan ta mo sa saktong pagtato, dapat level yang ulo na. Tikas. Magpatato. Drake, Diri na bro. Garya. Ani? Pick up. Para gahi ba? Gamay, hiling, gamay. Di, ano ka mo sa'yo kung sikod. X squared times. Okay. Okay na. Palihan ko kapot. Andra. Giveaway ako. Okay. Next is brush. Mga kaswid. Kwa. Dapat mo yung tarawan mga kaswid para masatisfied ang customer. Okay. Hindi na lang natin dugayin mga kaswid. Ato nasugdan ng butag tato. Buon lang na ito ang gloves kay sabal. Ako din yung igsoon kasuwid. Punta ka lang ko ninyo, kinsa ka na magpatato diya. Oh, punta ka rin yun sa Id Kaluwag. Kaluwags. Okay. Balik na itong suot itong gloves mga kasuwid. Ito nang abrihan na itong tato. Okay. Nana siya lumpia mga kasuwid. Mara ito mga kasuwid. Okay. Duta mo na yung lumpia. Okay. Okay. Oh, pareha medyo makasuwid oh. Ano ko mga kasuwid eh? Na, ako gining gi-idolize akong igsoon ka mga kasuwid. Oh. Mo na yung mga lumpia siga. Okay. Salamat. Kinsa magpatato, kontakan lang niya ko ninyo mga kasuwid. Ay, no Bye-bye.